kapuso, karong gabi na ipahigayon ang Coronation Night sa Mutya ng Davao 2024 nga kabahin sa aktibidad sa 87th araw ng Davao. Salmutan sab kini o dunay partisipasyon ang pipila nato ka Kapuso Stars. Apan una kana sa ilang pagbisita sa syudad, duna sila ipaandar. Ato kanang siren sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sa pagbisita ni GMA Sparkle artist Christopher Martin o GMA Sportscaster Martin Javier sa Davao City alang sa 87th araw ng Davao, ilang giadtuan ang Magsaysay Park fruit stand aron magmukbang og durian. Samtang miabot na sa sobra 4,000 metric tons sa fresh durian ang na-export na sa Davao region sa China. Nakifiesta sa Davao City sila Sparkle artist Christopher Martin ug GMA Sportscaster Martin Javier sa 87th araw ng Davao. Doon na sila partisipasyon unya sa Coronation Night sa Mutya ng Davao 2024. Matod nila ikapilang higayon na sab sila nga nakabisita sa syudad ug sa ilang pagbalik karon durian dayon ang ilahang gipangita. Hello mga kapuso, ako po si Christopher Martin and Ako po si Martin Javier. ayan, nandito tayo ngayon sa Magsaysay Park sa mga fruit stand dito. So ang gagawin natin today ay Magbabatuhan ng durian. yeah! Let's go! Sa kadaghan sa variety lisod gyud mamili, pero syempre ang bestseller mao ang puyat. Magkano yung kilo, kuya? 200. 200 per kilo. So, mahal. Pero pag season, Hindi, papalitan natin Ang laki kuya. ng diferensya. Hindi piniyak mo, tapos yung loob lang mong ikiluhin. Pwede yun? Ay, hindi. ito yung nagpapatiyak daw, kuya. Mag-usa ka tuig nang gina-export ang durian sa Davao City sa China sukad niadtong April 2023. Sa karon, ana-ana sa 4,750 metriko tonelada ang fresh durian ang na-export. Mas ginapakusgan sab sa Department of Agriculture Region 11 ang saktong pagpatubo sa mga durian aron magpabilin ang nindot nga kalidad niini. Padayon sab ang pagpalapad sa mga umahan sa durian sa syudad aron mapadayon ang pagpadala niini sa China. Sara, alas 6 karong gabi magsugod ang Mutya ng Davao 2024 Coronation Night. Gani andam na ang entablado dinhi sa USEP Gymnasium. Ingon man ang mga performers, ilabi na ang 30 ka mga kandidata nga nagrepresenta sa nagkalain-laing barangay sa Davao City. Mag-indigay sila sa ilahang kaanyag. Ingon man ang pagtubag sa mga pangutana kalabot sa mga social issues ug uban pa. What it takes to be a Davaoeña and what a Davaoeña beauty is all about. Mao na ang ilahang ipakita karong gabi una. Ug syempre si Christopher Martin ang muharana sa ato mga kandidata ug syempre si Martin Javier ang mamahimong host. Sarah. Okay, daghang salamat Jandy Esteban ug happy araw ng Davao sa ato mga kapusong Davaoenyo.